Unsa na po drama ning bakla niyo? Kuya pa kayong boxing. Muigwad pa yung kibot. Ay, ate. Ay, sumbago akong lawas ba? Pagdarong ba? Ay, sa pagbinayot ba? Ako nang tinarunggod ko, pero ayaw lang po na pila akong tiyan. Putang ina, nagisayang ni mo kung bayad sa imuha ba? Lolo, isugang din siya eh. School ka na? School na po. Naka, dili ako gusto mausab tong imong ginunggap, imong maestra, o imong classmate, ha? Kaya pag mamatay imong maestra, wala mo tudlo sa imo, ha? Bad man, no? Very good. Bad jud na yan, na. Dapat good boy lang ka, ha? Opo, good boy na. Nak, uy, proud kay ko sa imo, ha, ba? Pero mas proud ko sa imong tito, oh. Tanawa, oh. Nagbaksing-baksing, oh. Lalaki na jud. Lalaki na imong tito. Awan, nak, mura siya kurang gutagi training. Ang isip ko pero ako Pulis! Adik, sagbot na na. Daddy, si mami. Ala, imong inahan nga bigatla. Tanawa na napikaw ba lalaki, oh. Tanawang mata, bisyosa kayo. Scars, takot na akong masugatan. Mga Agtong sinato kong bana kay ngay pag pang sustento ba, pang bisyo-bisyo. Nak, murag lala naman ka na imong mama, nak. Wala na gani kay si mami. Ala, nak, padulong diri, nak. Lulong na. Talikod. Sama. Hoy! Mami, bless ko. Nak, bless te pader. Bless ko, tito. Taya po ni mo anak ko, mas adik pa man sa to, ah. Nagunsa ka dire. Magunsa di ay! Nagunsa na ka. Magunsa di ko di ay! Nagunsa na ka dire, diabutin mo. Ang sustento! Ano sustento, eh? Wa kay hatag-hatag og sustento! Nagunsa na ka, diya nagpadala, mangko. Wa ko'y nadawat! Ang sustento ba? Na, patay. Sustento ba sa tong anak ba? Nagunsa na ka, diya nagpadala, mangko sa Gcash. Wala ko'y nadawat! Wala pwede mo ilagti, ha? Mami, kana si daddy patya na. Hoy, tatay doy. Ay, Dinsyo. Tabangin mong kuya dito, ikulata. Putang ina na demonyo. Giunsa ninyo akong kuya! Patay, unsa man nga mananap. Pasumbagan mo ng Dinsyo ron. Kusog na ba kayo na manumbag? Wala ba iti kagiunsa? Yamani mo eh. Anak, akong tito, kulatahan na. Og mihatag pa kag sustento dayon. Dili maingaan ni kalala ron. Wala ba ito mo gilabtan na? Na, tuwara o. Luya sa mga bayo toy. I revenge you! Revenge day ha! Wala ba mo ilagti, ha? Mura ng mga bulldog ipangguyod eh. Lagot kay mo, ah. Wala ba mo ilagti yun, ha? Og nihatag pa kag sustentong buanga ka. Di ka magkamang-kamang diharon. Sorry, Manghud. Nadamay ka sa kong kabuang. Manghud, di na ta musugot nga nga unta nila. Di na ta mapadugdaog, Manghud. Panahon na para mo balos ta. Ngayon. Humanda kayo. Ako si Valentina. Na, tanawa lagi. Daan ko pa. Si Darna o si Valentina, nagkauban na. Oh, humana mo? Pwes, ako na pod. Kinsa ka? Wa mo kaila sa ako ah. Ako si Corina Sanchez sa Rated K! Valentina! Si Corina Sanchez! Dagan! Na, manong nanagan mo mga buangan eh. Hoy! Saan ang nanagan man mo? Uy! Si Corina Sanchez! Usay ko rin na Sanchez, na si Valentina niya. Ikaw man si Darna, anong nahandlok man mo to sa iya? Dili ni mo sukol ato! Manong di man mo musukula to? Muang senador ang bana! Na! Mapin ko gagat ni.